mga estudyante sa Moalboal gikatahong nasudlan og daotang espiritu. 20 anyos nga dalaga may reklamo nga gi-rape sa taxi driver nga iyang gisakyan. Department of Health may pahimangno batok sa pagtumar sa fake nga tambal. Wala gihapoy biyahe alang sa mga gagmay nga sakyanan sa kadagatan. Apan dunay mga pambot nga namasahero ug nakalusot. Mga pag-uwan masinati hangtod Martes sunod semana. Apan mosunod dayon ang pagnihit sa uwan tungod sa El Nino. May hapon Sugbo Kabisayan, anihan ang mga balita uban ang kanitibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlong Biyernes, petsa 10 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na nga na masa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gidili gihapon ang pagbiyahe sa mga gagmayng sakyanan sa dagat tungod sa kusog sa hanging habagat. Apan sa mga unregulated ports nga way bantay nga Coast Guard, Glenn, adunay mga pump boat nga milisgo sa pagbiyahe dala ang mga pasahero. Andrea Patenya, Suginlimi. Ikaduhang adlaw na sa pagkanselar sa mga biyahe sa barko nga 250 gross tons paubos sa tanang pantalan sa Central Visayas. Aduna gyapoy gale warning nga gi-issue ang Pag-asa gumikan sa kusog nga hanging habagat nga gipalambo sa bagyong Falcon nga nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility. Nalakip sa gale warning number 16 ang kadagatan sa Siquijor, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Samar ug Leyte dinhi sa Kabisayan. Sukad kaganihang alas 5 sa buntag, anaa na sa kapin 200 ka mga pasahero ang nga stranded sa pantalan, samtang 37 ka mga biyahe ang gipang kanselar sa Coast Guard. Our shipping companies has been cooperative to us. We asked them also to understand the situation, no? And actually, they are the ones who usually voluntarily cancels their trip pagka makita nila na wala ginadagko ang balod. Ang mga pasahero nagdasok na sab sa ticketing booths aron makalukat og tickets alang sa siguradong biyahe sa mga dagko nga barko. Pero sa man, malaumon ka nga, malarga na ni? Oo, okay. 1 month dapat ay almost 2 months ako kita sa akong parents ba kay school mo diri sa San Carlos. So, hopefully nga makalarga. Apan kung strikto ang monitoring sa mga regulated ports, dinhi sa Barangay Pasil, kining motorbangka nga dikatig, yano rang nakalarga sakay ang pipila ka mga pasahero. Nakadawat usab og mando ang Coast Guard gikan sa Maritime Industry Authority, nagidili na ang pagpalarga sa mga motorbangka nga dikatig nga dunay second deck. Kung di pa matangtang ang mga second decks, tugutan kini nga makalawig basta di lang pasakyan og mga pasahero o mga kargamento ang ikaduhang andana. Apil na kini sa ilang inspeksyon nun kung pangayuan sila clearance to sail sa mga boat operators. We have given directives already to all our units in the area na kani mga motorbangka na may second deck, kung wala pa matangtang, we should ensure na dili ma-access ang second deck and at the same time dili mabutangan og mga cargo. Gipaybaw ni Azcuna nga padayon ilang search and rescue operations sa kadagatan sa Panay Island, Masbate, Negros Occidental ug Bantayan Island alang sa 7 ka mga mananagat nga missing sukad ni adtong Huwebes. Naglisod sila sa ilang operasyon gumikan sa dagkong bawd. Andrea Patenia, News 5. Padayon nga masinati ang mga pag-ulan ug kusog nga hangin hangtod Martes sunod semana. Apan gibana-bana nga masinati usab ang below average rainfall sugod Miyerkules sunod semana. Mubalik si Andrea Patenya. Hingpit nang migawa sa Philippine Area of Responsibility kaganihang buntag ang bagyong Falcon ug mibalik na kini sa iyang international name nga Chanhom. Anaa na kini 200 kilometers northeast sa northern Taiwan. Nagliho kini sa direksyon nga northwest ug gipanglantawan nga molandfall sa southern China ug mang-adlawa. Apan bisan pa man ugwa na sa par si Chanhom, nagkakusog kini ug gani miabot na sa 207 kilometers per hour iyang hanging gikusgon, mao nga mi-issue gyapon og gale warning ang Pag-asa sa Luzon ug Visayas tungod sa hanging habagat nga gipalambo ni Typhoon Chanhom. Ang atong ibantayan pag-ayo ani kaning hangin naglikado sa mga gagmay sa kinang pagdagat kay moabot naka-record ta diri og mga 40 kilometers per hour. So open sea moabot na nag 53 to 60 kilometers per hour, equivalent to 3.4 to 4.5 wave ang meters in ang wave height.
Samtang dunay gimonitor nga super typhoon ang pag-asa gawa sa PAR nga dunay international name nga Nangka. Sa pagkakaroon, mga 2,000 kilometers ang gilayon niini sa Luzon o 700 kilometers gikan sa PAR. Apan di angay mabalaka, kay gamay ra kuno kaayo ang posibilidad nga musud kini sa PAR kay base sa kasamtangang models, nagliho kini north-northwest padung sa southern Japan. Ang good news kay gamay kay og chance nga mosuod sa Philippine Area of Responsibility. In fact, sa nakita nato sa sa weather model, magsugod na ni siya northward. Apan suyupon gihapon niini ang hanging habagat, mao nga makasinati gihapon ang nasud og kusog nga hangin, bawd ug pag-uwan-uwan hangtod karong adlawng Martes. Yes, mga magsugod ni siya gihan sa bagat ugma. So padayon patang magsig monitoran ato pang tanawon kung sige ba nato gi paipikto ang gale warning sa Visayas. Gipanglantawan sa pag-asa nga human sa epekto sa Typhoon Shanhom ug Typhoon Nangka, posibleng mobalik na sab ang dry season tungod sa weak El Nino. Suma sa Climate Prediction Center, makasinati ang Kabisayan ug Mindanao sa below average rainfall sugod karong July 15. Andrea Patenia, News 5. Tungod sa gibayad nga fake money, gidakop ang usa ka Iranian national sa mga tanod sa Barangay Tinago. Matod sa langyaw, nga wa siya masayod nga peke ang iyang gibayad ug biktima sab siya. King Perez, Suginlimi. Gikustudiya sa Waterfront Police Station ang 45 anyos nga Iranian national. Human gipasanghindan sa mga manindahay sa Barangay Tejero nga migamit og mini nga kwarta. Ang mga tanod sa Barangay Tinago mo'y midakop niini ganihang buntag. Kasamtangang nagpuyo sa may dalan si Katuna sa dakben sa Sugbo ang dinakpan nga si Mahmoud Mogdasi. Gingong iyang gibayad kining peke nga 100 peso ug 50 peso bills aron makapalit ining sardinas ug biskwit. Nasuta nga usa ka pharmacy student si Mogdasi sa usa ka universidad dinhi sa Sugbo. Nipasabot ang dinakpan nga biktima sab siya ug wa siya masayod nga fake money ang iyang kwarta. Human siya sukli atol siyang pagpamalit. Any can help me not here. I go. I'm hungry also. Here I can eat. I don't know here I can eat or no. Gisusi karon sa kapulisan ang immigration status ni Mogdasi ug magagadlang sila sa mga store owners kung mapasaka og reklamo bato kaniya. Ako na nga mong tao ro, nag-verify pa dito kung sa ikakuha niya, status ano niya. King Perez, News 5. Magtiayon sa Barangay Agos, Lapu-Lapu City, gisikop kay nalambigit sa iligal nga drogas. Sugin ni Ed Cañete. Nasikop sa Lapu-Lapu City Police Station 4 kon Marigondon Police Station atol sa ilang bypass operation ang magtiayong dakayana nga nagpuyo sa sitio Ibabaw, Barangay Agos kagahapon sa hapon. Hugtanong gimakak sa asawa nga si Laura Dakayana ang iyang pagpamaligya og Cebu og iyang gitudlo ang iyang bana nga si Jeronimo nga mo'y namaligya niini nga mo'y hinungdan sa ilang kanunay nga panag-away. Wa, sa iya raman trabaho ma'am. Mao gani amon sigig away kanunay. Halos kada adlaw sigig away. Kay di ko gusto. Ay nani mi kitungod na aming pamilya, di mi magbuwag unya. Giapil nung kuan. Hinoon giangkon ni Jeronimo ang iyang pagpamaligya og Cebu nga mo'y iyang gibuhi sa iyang pamilya sukad siya nakagawa sa bilangguan niya tong tuig 2013. Gibutyag nini nga gikan ang iyang Cebu sa Barangay Pasil sa Dakbayan sa Sugbo apan wa niya gitugan kung kinsay pangan sa tig supply nini. Nasa ako lagi na. Nakuha ang presyon. Siyam katuig ka nga na priso Walo. Ano naman yung choice? Ano sa may choice ka? Mga ko kapaingnan yun. Ang dangop mo. Ikaw sa wala trabaho. Buyog Wala. na pa di eh. Wala nang po kang di kasuportar ko. Matod sa desk officer sa Marigondon Police Station nga duha ka semana nilang gimonitor ang magtiayon human sila nakadawat og text message gikan sa concerned citizen. Gipanitan kani sa atong mga operatiba mga duha ka semana. Sub-sub nga pagpaniid sa atong operatiba.
Pito ka medium size sa gituang shabu ug napo kag gagmay ang nasakmit gikan sa posisyon sa magtiayon nga nagkandidat og 220,000 pesos. Lakip nga nakuha ang 800 pesos nga gituang halin, timbangan, 38 Paltec revolver nga adunay bala og improvised airgun. Ed Cañete, News 5. Ibabadan sa abogado sa usa ka coffee shop ang mga sakop sa Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhancement ang pag-implement sa pagsira sa establishmento. Gidudahan nga politika ang hinungdan sa pagpasira sa establishmento. Ray Pasaporte, Suginlimi. Adunay closure order ang City Hall batok sa Ostrich Mino sa Camia Street sa Barangay Capitol site nga gipanag-iya ni Adrian Lee human gi-revoke ang locational clearance o business permit niini. Ang closure order is morally for violating tax ordinance and for operating without mayor's permit, business permit and without the required certificate of occupancy. Apan ang abogado nili nga si Attorney Ed Suson mipadayag nga dili makasira ang order sa building. Kay igo lang kini nagmando sa pagsira sa tindahan. Dariling lahi ng building. Wala to sa building. Pwede ka mo ni mapasuon ni dire, makalimpyo mi. Di na may kanegosyo sa suod. Mo na klaro, mo na order ha, closure sa negosyo. So kung ang inyong isirado ang cafe, magbuta na kaya, it doesn't mean nga akong building, dili na ako pwede masudlan. Gawas ko na mo'y demolition of building. Una mo, then you put that there. Just to close the... Oh, yes sir. You're just doing your job, so you do your job properly. Okay. Apan gipasabot sa team leader sa PRUB, Eduardo Boras nga igo ra silang nipatuman sa order. Ang amo is to close ang cafe na whatever na unsa lang niya diri sa closure order. Okay? Ang problema mo nang utana kung problema usara di ang agianan sa whole building. So mao nang ato karon nga sa about ani problema. Matud sa tag-iya nga sili nakakuha siya og building permit ug nahuman ang iyang building sud sa 6 ka buwan. Niadtong 2013 apan wa sa magdugay. Nigawas dayon ang revocation sa locational clearance gikan sa City Hall. Midugang kini nga gitan-aon ta daan sa City Hall nga wa natuman ang 5 meters setback sa building. Sa wala pa aprubahi ang iyang building permit. So this is a proof of my kuha ko building permit kanus June 21, 2013. No? They had all the time in the world to stop me during construction but they did not. So taga Cebu, pamutana. Sakto ba ding ibuhat ni Mayor Mike Rama? Gidudahan nga pamulitika ang hinungdan kay giila siya nga supporter sa kaatbang sa mayor sa politika. I am not a politician. Can you confirm, sir, that you support your supporters? I can confirm that my father-in-law is Captain Manuel Guanzon. He is my father-in-law. But in no way has he ever wa siya labot diri. Unsa may akong connection na apil ba ko anang mga politics, nakakita ba sila na ako ang apil-apil anang mga BOPK meeting? Wala mo ko ilabot. I'm just a businessman. Ray Pasaporte, News 5. Gihawanan sa City Hall ang sapa nga gituhuang makatabang sa paghubas sa tubig sa downtown area panahon sa kusog nga uwan. Mubalik si Ray Pasaporte. Gibungkag sa Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhancement kun PRUB ang kural sa 138 Mall kilid sa sapa sa Dalan, Kulon. Nilapas og 1.5 meter ang kural sa gitugot nga gilayon gikan sa sapa. Nanagyo ni siya nilapas ni siya silang property line, nanagyo siya sa creek. Wa nila maapil sa previous clearing operation ni adtong miaging simana. Kay pribado ang establishmento hinungdan nga ilahang gipadad-an una og formal nga notisya. Walay pagsupak ang management sa 138 Mall sa pagbungkag nila sa kural. Ang Department of Public Works and Highways DPWH maoy mipalahom sa sapa. Gawa sa kural sa 138 Mall, makuhaan ang kilid sa ubang establishmento nga milapas usab sa utlanan. Na nakita magud nato nga two structures giuwang lang o kanang creek onya the same establishment. So siguro might as well consider nga butang connecting pero dili ingon ana kaubos kanang babaw siya
Unya, wala siya structure, wala nag-okupar sa iyang structure haron pwede na mo siya matungtungan kung maglimpyo ta sa kanal. Wa pa nila padadi og notisya ang management sa usa ka restaurant. Apan andam ang management alang sa negosasyon. Gisugdan sa DPWH ang pagkaut sa kanal nga wala matandog sulod na sa 25 ka tuig. Kung mapalaw man ang sapa, makatabang kini sa paghubas dayon sa tubig sa downtown area atol sa Ting-Uwan. Ray Pasaporte, News 5. Department of Health mipahimangno sa kadelikado sa paggamit og fake nga tambal. Posible nga adunay kini side effects o underdosage nga may tabo ni adtong makatumar niini. Andrea Patanya, Suginlimi. It's very dangerous. Naalarma pagmaayo ang Regional Director sa Department of Health human mahibawi ang balita kabahin sa kinarton nga mga peke nga tambal nga nakumpiska sa National Bureau of Investigation kun NBI-7 gikan sa 5 ka mga pharmacy sa dakbayan sa Subo, Mandaue, Naga ug Talisay. Ang ilang gipangronda nga mga pharmacy mao ang Twin Star ug ERX sa Cebu City, Lodif sa Barangay Paknaan, Mandaue City, T&A sa Barangay Tabunok, Talisay City ug Purchaser sa Barangay Poblacion, Naga City. Mato di DOH-7 Regional Director Dr. Jaime Bernadas, delikado kayo kini hilabi na nga mga common nga tambal ang nalambigit nga produkto sa Unilab. Kini mao ang Alaxan FR, Inoflux, Solmux, Solmux Bronco, Aspilets, Alaxan, Calciblock, Biogesic, Diatabs, Celine, Enervon C, Revicon, Tuceran, Neozep, Medical Advance, Decolgen, Dolphinal, Bioflu, Skilan, Myra E, Kreml S, Amoclav, Kinolo, Disadrin, Desilon ug Neopyrazone. Mato ni Dr. Bernadas, ang tao nga makainom og peking tambal nga di registered sa Food and Drug Administration, posibleng magka-hypersensitivity reactions ug uban pang side effects kay di sigurado nga sama bagyud sa nakasuwat sa label ang content sa tambal. Posible sab nga dunay underdosage nga mahitabo ug di mo epekto ang tambal sa pagpaayo sa sakit. Ang underdosage sa tambal mo resulta sa pagsamot sa infection. In cases of hypersensitivity reactions, that's number one. Second, susceptibility of the infectious agent, meaning the bacteria or the microorganism that is causing the illness, may not be susceptible with the one in the active ingredient. That is not in the label. And another thing is, of course, the quality. If ever the content would be the same, there will now be questions on the strength. Paimangno sa DOH-7 sa publiko nga adto ra mo palit sa mga kasaligan nga mga butika. Ang mga retailers kinahanglan sab nga mosiguro nga authentic ilang mga supplies. Makita ang FDA Product Registration Code sa usa ka tambal sa box nga gisudlan niini. Tambag karon sa Department of Health ngadto sa mga konsumidor nga kung mahibong sila kung nganong mikalit ug kabarato ang usa ka tambal, itandi sa kasagaran niini nga presyo kinahanglan na sila nga magduda. Matud pa mas angay ang tuson ang mahal nga presyo sa tambal kaysa maganto sa side effects sa peke nga tambal. Ang mga tambal nga mahalon mao'y kasagarang nakapasar sa Seal of Good Manufacturing Practices sa FDA. Makita ang lista sa mga manufacturers nga nakapasar niini sa FDA website. Compliance would mean with the standard of the physical plant, the standard in the bioassay or the strength of the generic medicine, and the content of the specific drug. Then they should also be compliant with the other requirements of the Food and Drug Administration. Andrea Patenya, News 5. Dili kumbinsido ang school principal sa Moalboal National High School nga nasudlan og daotang espiritu ang 11 kanila ka mga tinun-an kagahapon kay matud pa posibleng dunay mga problema sa ilang panimay ang maong mga bata. Jinky Rosit, Suginlimi. 11 ka grade 9 sa Moalboal National High School ang giingong nasudlan og daotang espiritu kagahapon sa hapon. Diin siyam kanila mga babae ug duha ka mga lalaki. Ang mag-best friend nga tinun-an kinsa tawgon nato sa pangalang Leia ug Marie nakasaksi sa hitabo. Tungod sa ilang nakita, si Marie gitabang sab kay di na halos makaginhawa. Mao nga kaganiha, di na siya buot pang musod sa eskwelahan human matrauma. Katong itugan akong bahay, katong classmate na ko sa katong sa ospital, ingon siya galit na ko nga na ako
no siya nakitaan dito sa uluhan sa mong classmate nga kanang black ko no to shadow mangguro to sa uluhan mo to nahadlok pud ko nakahilak pud ato gamay. Hadlok sa classmate kay basing eskwela niya. Di ako pakulugon. Sama na, iyawan pa juga hato ron. Lugo sa ko gabigan eh. Tungod sa kadlok. Mismo ang prinsipal ining maong tunghaan dili kumbensido nga nasudlag og daotang espiritu ang iyang mga tinun-an tungod kay alam niya nakasinati lang sila og emotional stress. Sa investigasyon sa ilang prinsipal nga si Abundio Redoble, kasagaran sa mga bata nga giingong nagsalimuang, posibleng dunay gihambin nga mga problema sa ilang panimay. Matod pa nila, wala maging sila sa nibil sa kuan espiritu. Wala kung sila paniudto. Wala ko nito niya. Pagkita las naghila ko no, naglain ko na ilang kabuhi ba, naglain ko na murang nihilak lang ko na sa og apel. Pipila sa mga estudyante may pasangil nga ang ipamutol nga kahoy dinhi sa ilang gamay nga luna sa eskwelahan, diin tukuron ang bagong building mo'y gitudlo nga hinungdan. Giingong di lang kadto ang unang higayon nga nahitabo, matud pa ni Roy. Pero na po nahitabo na sa una. Unsa man? Murag isog jud maayo ba? Ipungag maayo. Ngatong pahitabo. Hindi malikayan ba? Ang principal mituyok na sa matag classrooms aron pagpasabot nga way daotang espiritu sud sa ilang tunghaan. Gikuha ng mga bata nga dili gyud daling mutuo ani mga bad spirit. Kung doon na may bad spirit, ang atong gagalingon what I mean is that ang ato lang hunahuna daotan natag hunahuna gyud nga putol sa mga panghitabo kung ipasangil dos bad spirit. Gipangda dinhi sa Badian District Hospital ang matinunan ug matud sa resident doctor way na-admit sa usa ka mga estudyante. Jinky Rosit, News 5. Taxi driver gipasangin lang ng lugo sa iyang pasaherong babae. Suspect mi dinay sa aligasyon kay nagsabot kuno sila so wa pa sila mo check-in sa motel. King Perez, Suginlimi. Gibalhog dinhi sa Mabolo Police Station Detention Cell ang taxi driver na si Von Ryan Camacho. Human gi-turn over sa Lapu-Lapu City Police ganihang kadlawon. Gipasangin lang ng lugo si Camacho ug 20 anyos nga dalaga nga nag-OJT sa usa ka hotel. Ganong nireklamo man sa mo ba ikuhan ta? Sa may gigan. Wala nang hagit sa ako ganong ako may reklamo katong supervisor. Pwede mo biyahe po. Ako gumagana gihatod sa Butyag sa dinakpan nga pasahero niya ang babae, uban sa lalaking supervisor nga matud pa nga namugos sa paghawk sa biktima. Iya pa kunong gitabangan ang babae, dihang gipugos og pagpakanaog sa lalaki gikan sa iyang taxi. Kay wa makanaog ang babae, nagkasabot sila nga maghilawa sa usa ka motel sa barangay Mabolo. Pagkahuman iyang gihatod ang babae sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug natingana lang siya kung nganong gipadakop siya. Sood mi sa amihan kay nagika-pick up naman may na sa orasan na katugong ang sa ako lang katugong supervisor may nakauna sa babae kay dire man nahitabo ang krimen niya nareklamo siya nga gi-rape siya aning atong suspect nga taxi driver. Ana sa pink room sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang biktima ug ipaabot ang resulta aron masangat ang reklamo batok sa gipasangin lang taxi driver. King Perez, News 5. Tungod sa ubos nga turnout sa ihap sa mga nagparehistro arang-alang sa eleksyon sunod tuig, nakadesisyon ang COMELEC sa pagbalhin sa ilang overtime ngadto sa Sabado, Inay, Domingo. Mao nga sugod karong Setyembre 1, abli na ang buhatan sa COMELEC sa tanang highly urbanized city sa Subo matag Sabado. Kini aron paghatag og kahigayunan sa mga botante nga magparehistro sa ilang buhatan inay sa naandang adlawng Domingo. Matod ni Attorney Ferdinand Guhilde sa COMELEC Cebu Province, ubay-ubay na ang nagparehistro sa syudad sa Sugbo ug Mandawi. Hinuon kutob na lang sab sunod buwan ang pagpahigayon sa off-site registration. Apan sugda na sa Mandawi City ang off-site registration sa J Center Mall sunod Biyernes. So to accommodate the last minute registrants, nang gibalik na wala na yung satellite registration. Pero on the other hand, sugod na punta sa malls. Di na makita karon ang billboard sa usa ka celebrity nga dunay umaabot nga concert dinhi sa Sugbo.
Kini human gipatangtang sa Cebu City Anti-Indecency Board. Nakadawat ang maong buhatan og daghang reklamo kay laway kining tan-awon. Andrea Patenya, Suginlimi. Mao kini ang kontrobersyal nga hulagway sa usa ka komedyanteng celebrity nga gigamit sa promotional billboard alang sa iyang concert nga makit-an kaniadto sa tulo ka mga strategic area sa dakbayan sa Sugbo sama sa Barangay Luz, Kamputaw ug Mabolo. Sa maong hulagway makita ang komedyante nga nagsulob og puwang nga gown ug nagunit og pasayan samtang gihigdaan ang mga lalaking topless nga nagpiyong. Sa wa pa kini gitangtang, makit-an kanunay ang maong billboard ni ining 15 anyos nga tinun-an matag adlaw sukad kini gitaod kay atbang raman kini sa ilang eskwelahan. Dihang amo siyang gipangutana kung unsa ang iyang ikasulti sa billboard. Lain. Kay Nagubo ang mga laki. ang mga komento sama ni ini ang nakapaaghat sa pangu sa Cebu City Anti-Indecency Board kun kaib nga si Dr. Lucel Mercado sa pagmando sa event organizer sa pagtangtang sa giingong laway nga hulagway sa billboards. Matud pa, sukwahi sa pagtuo sa uban nga mga inahan ang kasagaran ng reklamo, mas daghan ang ilang nadawat nga reklamo gikan sa mga lalaki. You'd be surprised, there were men, businessmen, kanang mga kuan na of course mga family. There's even duna pud nga mga kanang bachelor. Complaint. Surprisingly, it's not just women. There was a religious sectors, there were representatives from mga dagko nga negosyo. Sa pagsuroy sa News 5, wa na ang billboard sa Barangay Luz, giilisan na og laing produkto ang billboard sa Barangay Mabolo, samtang giilisan na og bag-ong billboard sa Barangay Kamputaw, diin makita na lang ang close-up portrait sa komedyante. 5,000 pesos unta matag billboard ang mabayaran sa mga organizers tungod sa paglapas sa City Ordinance 1408 kun ang Anti-Indecency Ordinance of Cebu City. Apan wa na lang sila multahi sa kaib kay dali ra sa bilang nga gitangtang ang tanan nilang mga billboard human sa maong manhid. Mato di Mercado, ang mga nireklamo, nagpasalamat kay naaksyonan dayon kini sa Cebu City Government. Giklaro ni ini nga way labot ang pagka-transgender sa komedyante sa mga reklamo, kay bisan og babay pa ang anaa sa hulagway nga naghigda sa mga topless nga lalaki, ilagyapon kining matawag nga offensive. There was even one who asked me kung is it because of the gender issue? Of course not. Because on the picture, you don't even see these things. So they're dealing in gender issue. It's really what the whole image is depicting. So had this been a woman yun, ma'am? Doesn't matter. Transgender, hindi niya pa ipatangtang? Of course. Samtang mensahe ni Mercado ngadto sa mga organizers, sila binakadtong gikan sa laing lugar nga kun makapasarang usa ka advertisement sa ila, wa kini nagpasabot nga makapasar sab kini sa Cebu. Well, number one, it speaks of the concern of the Cebuana of the future sa children. Difference man good here is this is a billboard and it is right beside the road. So everybody sees this. The children is our future. So it's very important that they get the right moral values. It goes to show that the Cebuano are more conservative. Plano niya karon nga tagbuon ang mga tag-iya og billboard sa dakbayan aron pahimangnuan nga kinahanglan nilang i-screen og tarong ang ilang organizers pagsiguro nga di makalapas sa mga lagda sa syudad ang ilang promotional materials. Andrea Patenia, News 5. Cinema Rehiyon Film Festival ipahigayon dinhi sa Sugbo, barangay ug sitio-based festival sa dakbayan sa Karkar gipasigarbo atol sa Festival of Festivals sa maong syudad. Ug BG's Gold Live himuon sunod semana dinhi sa Sugbo. Sugin ni JP Laucatsera. Ining konkretong koral nga nahimutang sa Maydan Iscarrio o Gorordo, gilusad ang graffiti sa National Cinema Committee, usa ka subcommission sa National Commission for Culture and the Arts, alang sa ikapito nga Cinema Rehiyon Film Festival nga mahitabo karong Agosto 6 hangtod 9 dinhi sa Sugbo. This is a graffiti wall that's being made by graffiti artist Piter. Let's call him that because that's his graffiti name. This is for Cinema Rehiyon. We wanted to feature graffiti as one of the arts that the delegates for Cinema Rehiyon can see when they come here to Cebu and check out whatever it is that we have to offer here, apart from hosting the film festival in August. Kini ang bugtong National Festival sa Pilipinas nga mo showcase sa regional films gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Usa kini kanan competitive film festival diin i-exhibit ang gatusan sa mga short ug full-length films nga napilian gikan sa nagkalaing-laing rehiyon sa Pilipinas.
we'd like to invite everybody, mga film enthusiasts, mga ganahan mo tanaw, mga bagong nga sini nga wala pa nila makitan before, from our regional filmmakers. Come to Cinema Region, that's on August 6 to 9. Speaking of festival, laing Festival Sab, ang nasaksihan sa inyong Lakwat Sara ni adtong miaging Lunes dihang mitikang ko sa Karkar City nga nagsaulog sa ilang ikawalo ka tuig nga Charter Day anniversary sukad kini nahimong syudad. Usa sa ilang major highlight mao ang Festival of Festivals diin gi-showcase ang 14 ka mga barangay ug sitio-based festivals. Ug take note, dili kini contest kay halad lang gyud nila alang sa mga kalampusan sa ilang syudad kay Karkar is very nice gyud. Og hilig ba mo mag-reminisce sa mga classic music sa way back 70s ug 80s, kini na ang inyong higayon nga madungog kining mga musical live na live. Kay sugod karong July 16, idalit kaninyo ang Bee Gees Gold Live. Silang Jan Acosta isip Barry Gibb, uban nilang Darrell Borges ug Jeff Santelano isip Gibb Brothers. Umas na ilhan nga Bee Gees Gold mo ay mubuhi ni ini dinhi sa Subo. Alang sa mga gustong musaksin ining once in a lifetime concert, mapalit ang tickets sa The Monastery nga nahimutang sa may Veterans Drive Lahog, sa La Vie Parisienne ug sa SM Ticket Outlets. This is really the only band that is allowed to play the DJs. They have the rights. Some played also with them before. So it will be a great musical event in Cebu, and we are proud to bring it to Cebuanos. Please come to see Bee Gees live in Cebu on July 16 in the Monastery, Lahog. JP Laukat Sara, News 5. Bee Gees, Attorney Georgia. Are you going to watch Ganahan ko mo tanaw, no? Kay mo man ni usa sa gidak-an gyud nga songs nimo? nga songs na to. How do you mend a broken heart? Okay. But I like, sorry, go ahead. To love somebody. Kabisado gid kay inyong mga songs. Kay mga meaningful mo kanilang mga kanta. Namutanaw sa ka. We'll see. I don't know. But I'd like to kanang commend Kuan ba for putting down that big billboard, because I totally agree with what they say. It's not about transgender because she really looks like mas gwapa pa siya nato ngadto sa picture nato, babayi kay siya. I could not relate kay siguro ang mga kababayan na ano, pero Yes. there's always a question of kinsa mo set sa standards, no? Kung sa mga procedures about ani, but anyways, there's always ang atong society's norms nga angay sa natong i-considerar, no? Kinahanglan Exactly. mga bata, atong mga pagumangkon. Yeah. Well, us being parents, so we're more particular to when it comes to this. And have a good weekend, Attorney Georgia. You too, and everyone else, have a good And stay weekend. safe. Yes. Mao That's kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisiglan Soko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, aksyon!